kanang gano bang ing layo na ka sa mga tao nga naghatag nimo kuan depression, stress, nilayo na kanila para makamove on na ka. Pero bisan ala ka sa layo, usay mahuna-hunaan nimo tungod kay naay mo sumbong nimo nga o nimo na nagpadungog na po nimo, imanunta nimo patulan ba kay gusto nimo peace of mind na. Pero every time na kay mabasahan, uh, nagpaawa effect nga demonyo, pero demonyo nga ni kuno, demonyo kuno ko anja mauna-unaan na ni magbalik kung unsa ilang mga gipangbuhat ya imo rang gipalabay bitaw tanan nga wa nimo sila patuli, gipasagdan ra nimo sila. Kanunay ko mag-post sa ang gibati kay kadto nga time sa dito nga dapit na ako'y amiga, pero syempre di man ta pareha nila nga halos kada adlaw adto na mo pudyo sa mga kabadyan o chumismis. Usahay ra magkakuan yan na, medyo ako magpahungaw yan na, pero na joy time na labi na si uwan yan na di joy kakalakaw niya na mga moment na mutukar na po dagilang mga kabuang, si pamutod sa chinilas, ilabog ang chinilas, mga yan na bitaw nga nang tudyoon jud ba nang gusto ka mo CR, way tawong CR, wa sila ni CR, dya ini CR nimo budagan sila kalit unya gilili na ho og nagunsa, wa man day nagunsa, naglingkod sa iniduro nga wa man gihubo ang short nang trip para ba. So mao to nga di sila mo angkon, pero siguro kaniyang mata kay mura man kuan mo mulusot sa pader ba, kaingon sila ganang dili ko makahimangno sa kan po ang dunggan dali pud kadungog ayan na. Siguro usap pud kay tungod gi-isolate na ho, di ko kay mangno kung unsa una pag-react bitaw kay dili gid ko ganahan na makigchismisan nila kay ang ilang panghisgutan kinabuhi sa laing tao, kanang mga batasan sa laing tao ayan na dya magkatawa-katawa sila nga mao ni pati hasta mga baho sa puday ila na panghisgutan nga baho kunog kuan mga ingana. Diyos ko, jaag sila murag feeling nila arang hinluan nila ba, baka istorya sa laing tao yan, okay ra mohatag og opinion, pero kani gadyoy mas kuan nga bitaw mag-istorya sila sa laing tao ya kana nga tao gisungutan na ng tawhana, sulsulan nila murag ng ilang himuon bitaw nga ay kuan man na mao na ayan na ilang ilawang gatungan ba, ilang sugnuran kung unsay kalagot anang usa ka tawo, ilang sugnuran para bukuan na mo didto di magkahimog away ingana ilang batasan unya no kung mag-away na tong duha manghunaw mga buang ng mga utok, sila'y mga demonyo, tinuod sila'y mga demonyo. Bisan layo na ko maapektuhan gyapon ko kay di na makalimtan ilang ipangbuhat na ho pang trip nila na mo. Ako sa una dito syempre makikuan magazuga kay naara lagi mo sa kabahay, pero og sunod pa ko sa una, sunod pa ko sa ilang mga
sugo unsay mga kuan nila hangiyo. Gipautang ko nila sa online para na sila magamit mo ni mo na ning kuan pa ko pero kadugad dyan ning kuan ako wa na ko ning sugot aran hongil arag batasan moingon na sila paslo ko ngilad ko batasan mauni mauna yaw magpaslo ulit ko na ako moangkon ko nga aga ko sa pagkatao unahon na ako magtipid kay agahon ako na ang ugma nga napay kaon ang akong mga anak lahi man po lagi lang mindset kaya ang ilang hunahunahon ang karon bahala na kuno ang ugma okay naman po ko ning babag ang ilang mindset pero kanang madamay ka sa ilang kuan nga hugmo nila ang imong kwarta ang imong kwarta para ugma unta to pagkaugma wala kay magamit ikaw na po'y mangutang sa tindahan o ikaw na po'y malabad inigpada sa imong partner mura na kag bayad utang na pod mo na yung kinabuhi mo na nga pagkakuan di man ta kanunay buutan ba dya di man ta kanunay magpailaw labi nag mapuno na ta mo to ilang ikasukan ahong gisukot tag ilang pag-umangkon dili man unta sila gisukot mga apil-apil man sila Diyos ko dili sila gisukot apil-apil sila unya pag og sukot buang-buang mo na isang pagbangkon kay gibuang agahong utok muna unya ako ilang i-blame nga sila man mismo naghimo sa problema mayon sila ako kuno'y nagsugod sa problema hello unsa may sa na ho nanukot ko utang sa pagmangkon ninyo nga gibuang ko giingnan ko naa na padong la mag-send na aga ko po nabuang po ko ning tuo po ko nga ma-send na nila ang kuan kwarta 300 ra si ina awayan ako og wa pa man ko nagkinahanglan atong mga panahon na di na to sukton oy kaso lamang nakisama ko nila dito kinanglan ko mopalit og bugas sudan kinanglan ko mopalit og uling kada padas ang partner magbayad ko sa uling magbayad ko sa mga utang unya ingnon ko nila mao ni mauna kay wa na ko'y pakinabang nila sila ba mismo na ingon na paglahi nami magkuan o naglahi nami tapos ilang ipang istorya di kun mi kahatag sudan unsa may among sudan mas lami pa gani ilang sudan kaysa namo puro sila chicken puro sila kuan nanambok na laman ng ilang mga bagul-bagul ug kumaon ng mga lami kami ilahan man po sa mong mga lawas wa mi mga sudan tarong kay musudan kag tarong ingnaon ka nga sila nagkaon-kaon rag lami wa kahatag ingana ilang mga batasan Diyos ko